Natapos na. Dunay librong nga giuluhang The Thornbirds nga sinulat ni Colin McAuliffe, usa ka Australiano nga author niadtong 1977. Bestseller novel kini. Ug ang title niini gikuha nga ngalan sa og naghubit sa usa ka talagsaong langgam nga bunga lamang sa imahinasyon sa tao. Sugod pagyud sa iyang pagpiso, magsugod na sa kining langgama sa pagpangitag mga tunukong kahoy, dayon diha sa pagkakaplag niini sa labing talinis nga tunok sa makusog nga paglupad. Iyang ipunting o giduot ang iyang dughan nga pagatusokon niini. Ug sa makadugo na siya, ug maduslak na ang iyang kasing-kasing, ug hapit na siya mabugtuan sa gininhawa, iyang pag-aawiton ang labing nindot nga huni nga kausara ang kalibutan makadungog niini. Sa dili pagyud siya mupiyo ngadto sa iyang paghikatulog nga dayon, ipabati niya sa tibok kamugnaan ang labing mananoy nga huni. Dayon siya mamatay. Natapos na. Nahurot na ang pagpakita ni Jesus ang tanang paagi sa iyang pagigugma kanato. Gibati na niya ang kahapdo sa iyang mga samad. Nagaungaw na siya diha sa bakba sa kamatayon. Si Jesus magpakita na sa katapusan ug mangilngig nga timaan sa iyang gugma sa tao. Ang iyang kamatayon sa krus. Ang krus nga mao ang tunukong kahoy didto sa Kalbaryo. Didto iyang giawit ang kinamanindutan nga huni sa gugma nga sa makausara kay gayon ang kalibutan makadungog niini. Natapos na. Sa diwa pa sa panulat ni San Juan Evangelista, kini ang kamatayon nga naghatod og kadaugan dili kasub-anan ug kay kadaugan man gisaulo kini ni Kristo didto ibabaw sa krus. Natapos na. Singgit ug dangwag. Siguro wa mo kasabot unsa ang dangwag kay lawom na kaayo ni nga pagkaludabi. Ang buot sabot ini nga mas lawom pa nga dagngoy-ngoy ug pagtuaw ni Kristo. Dangoy-ngoy to the max. Di ay kini ni Jesus sa kalipay. Dugang pa ni ingon si San Juan, walay labang timaan sa gugmang ipakita sa nahigugma ngadto sa iyang gihigugma gawas sa pagtugyan sa iyang kinabuhi ngadto sa kamatayon. Mga igsoon ko, diha sa kalima nga pulong si Jesus giuhaw sa gugma. Dinhi sa kunong nga pulong siya nagpakita sa mga paagi sa iyang paghigugma. Diha sa ikalima nga pulong gitug-an ni Jesus kung kinsa ang iyang gihigugma. Ug dinhi sa ikanom nga pulong gitug-an niya kung giunsa niya kita paghigugma. Diha sa ikalima nga pulong si Jesus nagpadayag sa iyang gugma ngadto sa tao. Ug dinhi sa ikanom nga pulong siya nagpadayag sa tao sa mga timaan sa katagbawan sa iyang gugma. Diha sa ikalima nga pulong, si Jesus nangita sa pag-alagad sa tao.
ug dinhi sa ikanom kapulong nagpakita siya sa iyang pag-alagad sa tao. Natapos na. Wala matapos ang paghigugma ni Jesus nganhi kanato kundi natapos lamang ang pagpakita niya kundi unsa niya kita paghigugma. Iyang gitugyan ang iyang kinabuhi ngadto sa mga kasakit ug sa makalilisang nga kamatayon. Busa kun ang Dios nagantos ug gawas nung midawat sa kamatayon sa krus tungod ug alang kanato agig timaan sa iyang tiunay nga gugma kanato, kini iyang gibuhat tungod sa atong sitwasyon, sa atong luoy nga kahimtang, sa atong pagkatimawa, sa atong pagkawalay alamag, sa atong pagkasinalikway. Muyusa kita kaniya kung kini atong nasinati sa atong kinabuhi. Tinuod, gipadayag Jesus ang katagbawan nga sa katapusan natapos na ang iyang pag-antos kay hapit ug hapit na gyud niya itugyan ang iyang espiritu ngadto sa Amahan. Apan kini usab usa ka singgit o danguwag, super dangoy-ngoy ug pagtuaw sa atong manunubos sa iyang kadaugan batok sa pag-antos ug kamatayon. Ang kahimpitan sa pagpadayag sa iyang gugma kanato, ang kahimpitan nga mao ang iyang maluwas nun nga pag-antos. Kini hinigugma ko mga igsoon diha ni Kristo, nagbunga gayud og kalipay ug kadaugan. Kalipay kay gikan pa sa sinugdan, gawas nun niyang gidawat ang pag-antos ug sukad pa usab sa sinugdan, sayod siya ngang gahom sa Dios magmadaugon gayud batok sa kaaway. Sa kabahin ang ikaunom nga pulong sa atong Ginoong Hesukristo nagpasabot nga nahuman na. Sa Latin pa consumatum est. O di ka sa Grego nga pinulungan tetelestai. Nahingpit na. It's done. Complete. Mission accomplished. Nahimo na sa hingpit ang tahas o misyon ni Jesus nga gisangon sa iyang langitnong Amahan. Iyang gipadayag o gisaulog diha sa ibabaw sa krus ang pag-abot sa gingharian sa Dios. Iyang gibutyag ang katin-awan sa gugma o panalangin sa Dios. Ug iyang gilangkob kining maong gugma ug panalangin pinaagi sa iyang kamatayon agig bugti o bayad sa sala sa kalibutan. Busa iyang giablihan ang dalan alang sa tanan nga nagpuyo sa kangitngit sa kasalanan aron makasunod sila sa ganghaan sa langitnong gingharian. Gitapos na sa hingpit ni Jesus ang iyang buhat sa pagluwas. Sa pagkaniyunod, nahimon na niya ang iyang ta sa hingpit sa dili nato. Ang dili nato mahimo diha sa pag-angkon niya sa atong mga sala, sa paaging nga gitahan niya ang iyang kaugalingon sa kamatayon. Natapos na, kay nahingpit naman ang atong kalagnong kagawasan sa sala ug kamatayon nga dayon. Gihingpit na ni Jesus ang tuyo nganong gipadala siya sa Amahan. Busa kita nakapahimulos sa bunga sa iyang talagsaong pagpaningkamot. Kay bisan sa iyang paghuman sa hingpit niyang tahas, ikaw ug ako, kita, dili pa ug dili pagyod na hingpit. Kay kita diha sa Kristohanong panaw, nagpadayon pa sa paghingpit niini pinaagi sa grasya ug sa Espiritu. Sayod kita nga walay makapamulag kanato sa Dios. Mingon si San Pablo ngadto sa taga Roma, Kapitulo 8. Dili ug dili gayud kita mahimulag ug malayo sa Dios. Mahilayo ni Kristo.
Kuyog kita sa iyang mga kasakit. Kuyog usab kita sa kaulian sa iyahang kaymayaan diha sa iyang kabanhawan. Sayod sab kita nga kining katumanan sa gugma sa Dios maoy nagtukmod ni Jesucristo sa pag-ingon, natapos na. Hapit og hapit na gyud mabugtoi sa ginhawa ang atong Ginoo. Nagtinga na ang atong manunubos. Pipila na lang kagutling. Iya nang isinggit ang iyang pagtahan sa iyang espiritu ngadto sa iyang langitnong amahan. Ang pangutana mao, sa tinud-anay nahuman na bagyod ang tanan. Dinhi na bagyod mahunong ang tahas nga gisangon kaniya. Unsa ba di ay kadtong gingon ni San Pablo nga iyang hulipan ang bisan unsa mang kulang sa pag-antos ni Jesus. Makita na nato diha sa Kolosa kapitulo 1 bersikulo 24. Tinuod nga hingpit na ang misyon ni Jesus alang sa kalibutan. Apan dili pahimpit ang tubag sa ukaukuhan sa kalibutan sa pagbugti o pagbalos sa kaayos sa Dios diha ni Kristo. Hingpit na ang pagluwas ni Kristo sa matag usa sa iyang katawhan. Apan dili pahingpit ang buhat sa pagluwas sa tao ngadto sa iyang isikataw ug sa iyang kaugalingon. Hingpit na ang gihatag ni Kristo nga gasa sa pagtuo diha sa iyang pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa iyang mga tinun-an ug sa mga katawhan sa Israel sa iyang panahon. Apan dili pahingpit ang pagpaambit niini aron masabwag kini sa tibuok kalibutan diha sa diwa sa iyang kasuguan. Panglakaw kamo ngadto sa tibuok kalibutan ug isangyaw ninyo ang mayong balita. Ang mutuo ug magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman. Mateo 28 o dikaha sa Marcos 16 bersikulo 15 ngadto 16. Dihang gisaulog nato dinhi tuod sa isla sa Sugbo ang ikaupat kagatos ka tuig sa atong pagka-Kristiyano nga nasod niadtong 1965. Natapos na ang mga kalihukan sa maong kasaulugan niining binilit ang mga bantayog o monumento aron kanunay natong pagabalikan ang iniustang hagit uban sa pagdawat sa grasya o gasa sa pagtuo. Usa na niini mao ang timaan sa dakong pasalamat sa gasa sa pagtuo diha sa pagtukod sa mga kaobispuhan sa Pilipinas sa MSP, Commission Society of the Philippines, nga maoy opisyal nga missionary arm of the Philippine Catholic Church. Timaan usab kini sa pagkahamtong sa atong pagtuo diha sa atong paglawig ni antong 1965 atong gisinggit nga kita hamtong na sa atong Kristohanong pagtuo. Tingali doon na pa'y ubay-ubay nato nga mga Subuanon o mga tagalaing probinsya nga buhi pa hangtod karon nga nakasaksi niadtong mabulokon ug malampusong kasaulugan sa 4th Centennial Celebration of the Christianization of the Philippines. Dili halayo sa atong nahimutangan karon dinhi sa Cebu Metropolitan Cathedral. Didto kini natabo sa North Reclamation Area. Mayingon ba nato nga natapos na? O ibutang na lang nato sa kalimot ang hagit sa misyon, dihang nahingpit na o nahuman na ang maong kasaulugan? Ang tubag mao, dili. Padayon nato ang gisugdan ni atong 1965 sama nga ipadayon nato ang gisaulog nga kadaogan ni Kristo didto sa babaw sa krus sa iyang pag-antos o kamatayon. Natapos na ang maluwas nun nga buhat sa atong manunubos. Apan kaakuhan gihapon nato ang pagsangyaw nga malipayon ni ining maong kadaugan diha sa atong wayhunong nga pagpaambit sa atong pagtuo sa Ginoo nga nabanhaw.
Di lang kita maghilom-hilom, di lang kita muadto sa suok o kontento na sa atong pagkakatoliko. Dili ba ang pagpaambit ni ining maong pagtuo mauman ang panglantaw sa Obispo Emeritus sa Roma, si Benedicto XVI, sa iyang pagdeklara sa tuig sa pagtuo nga langkubon sa umaabot nga Nobyembre 24 ni ining tuiga. Diha sa pagsabot, to learn, diha sa pagpuyo, to live, o diha sa paghigugma, to love, sa pagtuo nato, our faith, dili nato siya hikawan ug ang simbahan sa katumanan niini. Dili ba nga ang pagpaambit sa pagtuo mao man ang tahas sa inahang simbahan ug sa matag usa kanato sa diwa sa atong pagkaminunyagan aron adunay mga tao, aduna pagitay dugang nga mga magsasangyaw sa mayong balita. Mingon si San Pablo, alaot ako kundi ko isangyaw ang ebanghelyo. Nakita ba nimo ang imong kaugalingon kung asa ka nagbarog? Kung kining maong baruganan sa bantugang misyonero, may imong sukdanan sa imong kaakuhan o kung may nahimok ka man ni ining dapita, itahan sa Dios ang tanan. Kung wa kay nahimo ni ining dapita, magsugod ka na. Sa Tagalog pa, mag-umpisa ka na. Sa Bulanon pa, sugod na gajud kaajo diha. Sama sa gisinggit ni Jesus sa ibabaw sa krus, isalig ta ang tanan sa Dios nga mahan ang kahingpitan sa tanan niini. Unsa ang gisugdan sa Dios, paghahingpiton sa Dios ug madamlag pinaagi sa iyang grasya ug sa atong mga pagpaningkamot. Hangtod ana higayuna, magpuyo kita diha sa paglaom sa madaugong singgit ni Jesus. Consumatum est, natapos na. Musa, pamalandungan nato, ug pangutan-o nato ang tagsa-tagsa nato kagaugalingon. Nagpuyo ba ako sa kinabuhi, ubos sa paglaom, nagihingpitan ni Jesus ang tahas sa pagluwas kanako, pinagi sa iyang magsingabot nga kamatayon diha sa krus. Aduna pa ba ako'y pagtuo o pagsalig ang Diyos mo tapos gayod sa iyang gisugdan dinhi kanako? Mahal kong Ginoong Hesus, unsao man nako sa pagpadayag sa akong kinatibuk ang pasalamat tungod sa kasa sa pagtuo ug sa imong paghingpit sa pagluwas kanako ug sa kalibutan. Imong gihingpit ang pagluwas kanako ug sa tanang kamugnaan, kay mao man kini ang tahas nga gisangon kanimo sa lingitdong Amahan. Diha sa iyang pagpadala kanimo dinhi sa kalibutan. Ikaw nga matinud-anon sa kinabuhi, matinud-anon sa kamatayon. Pinaagi sa pagpasan nimo sa sala sa kalibutan, diha sa santos mong abaga, giangkon mo ang akong mga sala ug ang sala sa tilok kalibutan, aron lang madawat nako ang imong pasaylo ug bag-ong kinabuhi. Amen. Dugo sa kordero nga way buling ug kasalanan, pinaagi niya kitang tanan, makahimo na pagduol sa Amahan.
kita gitubos, kang kinsang bili mo kuno. Apan pinaagi sa dugo ni Kristo, kan sang biliway suko. Bulawan kita gitubos, kang kinsang bili mo kuno. Apan pinaagi sa dugo ni Kristo, kan sang biliway suko. Kasalanan, pinaagi niya kitang tanan, makahimo na pagduol sa Amahan. Ikapitungpulo. Amahan, nga naha sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Niadtong nananghid ko sa akong inahan nga mosulod sa seminaryo sa kapunungan ni Jesus, sa mga Iswita o sa Jesuits. Wala siya dayon mitugot tungod kay bag-o lang ako milampos sa akong pagarehistrado isip usa ka civil engineer. Apan ako siyang giignan nga ma, ang Ginoo nagmanggihatagon kanato. Ngano man dili kita magmanggihatagon kaniya. Wala ko masayod kun hain ako nakuha kining mga pulunga basi nagumikan sa akong kadasig nga biyaan ang tanan aron magrelihiyoso. Apan akong nahimdumduman
nga mitulo ang luha sa akong inahan ug ang luha sa akong mga mata. Sa dihang iya akong gihatod sa among seminaryo didto sa Sacred Heart Novitiate sa Novaliches, Bulacan, wala na siya muhilak. Apan ang mga pulong ngayang gihunghong kanako, samtang nanamilit kami sa usag-usa, kusog nako nga nadungog. Ang akong inahan nagkanayon, ihalad ko na ikaw sa Ginoo. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, kining personal nga kasinatian sa paghalad sa akong kaugalingon, bisan dili hingpit ug inubanan sa makadasig nga pagtugyan sa akong inahan kanako sa Ginoo, mao ang nagtabang kanako sa pagpamalandong sa katapusang pulong ni Jesus. Mga pulong bag-o siya na ibugtuan sa iyang kinabuhi. Dili matukib ang misteryo sa pagtugyan ni Jesus sa iyang kaugalingon nganha sa mga kamot sa iyang Dios Amahan. Apan sa atong tawhanon nga pagpamalandong ug pagampo, inubanan sa lamdag sa Espiritu Santo, makit-an nato ang kamatuuran sa pagtugyan ni Jesus sa iyang kaugalingon sa kamot sa iyang Dios Amahan. Mga igsuon, sa kasinatian ni Jesus, siya anaa taliwala sa langit ug sa yuta nga midupa tungod sa iyang pagkakabus alang sa gingharian sa Dios, pagkaputli alang sa pag-atiman sa katawhan sa Dios ug sa pagkamasinugtanon sa sugo sa iyang Dios Amahan. Ang krus, mga igsuon, mao ang sangputanan human sa iyang pagpuyo sa kakabus, gikan sa pagkatao sa pasungan, hangtod sa pagkawalay puloy anan, diin iyang mapahulay ang iyang ulo, tungod sa iyang pakigiusa sa kabus, o pagsangyaw kanila sa maayong balita. Ang krus, mga igsuon, mauusab ang sangputanan human sa pagpasaylo sa mga sala sa kapituan kapilo, 7, pag-ayo sa mga masakiton sulod sa adlaw nga igpapahulay, pagtanom sa liso sa gingharian sa Dios, susama sa usa ka mustasa, pagpadayag sa kaluoy sa Dios, pinaagi sa sambingay sa mausikong anak, pagpakaon sa 5,000 nga mga tao sa 2 ka isda ug 5 ka pan, pakigiuban sa mga magbubuhis ug mga Magdalena, pagpapahawa sa mga daotan, pagtawag sa mga mangingisda ug magbubuhis nga iyang mga disipulo, ug pagsangyaw nga ang Dios mas malipayon kaysa kinasing-kasing nga paghalad sa kaugalingon kaysa mga sinunog nga mga sakripisyo. Ang krus, mga igsuon, mao ang sangputanan sa pagtuman sa kagustuhan sa Dios Amahan, sa pagpaubos sa iyang kaugalingon, diha sa pagsagop sa kinaiyahan sa ulipon.
diha sa iyang pagkahisama sa mga tao ug nahimong masinugtanon hangtod sa kamatayon. Oo, bisan pa sa kamatayon diha sa krus. Lisod nato masabtan mga igsuon nganong ang krus man ang sangputanan sa maayong binuhatan ug maayong pagkatao ni Jesus sa iyang kakabus, sa iyang kaputli ug sa iyang kamasinugtanon. Nganong mamatay man ang inosente nga tao alang sa mga makasasala. Nganong kinahanglan magdupad diha sa krus ang anak sa Dios, mga pangutana nga puno sa kalibog. Apan bisan pa sa kasakit sa krus o tingali tungod sa krus, iyang gidupa ang tanan. Ang iyang pagdupa mao ang pag-ako sa tanang daotan, uban ang pagsalig sa gahom sa kaayo. Sa iyang pagdupa, iyang giabrihan ang iyang lawas aron maaninaw ang iyang mahal nga kasing-kasing nga nagdilaab sa gugma, nilagbasan sa hait nga espada ug gipurong-purungan sa mga maidlot nga tunok. Apan diha sa iyang pagdupa, taliwala sa kinabuhi ug sa kamatayon, ang mga pulong sa salmista ang anaa sa iyang mga ngabil. Amahan, nganha sa imong makamot, itugyan ko ang akong espiritu. Kung atong sutaon mga igsuon kining mga pulong sa salmista nga giampo ni Jesus, atong makit-an nga bisan sa pait ug sa sakit nga iyang nasinati, iyang gihalad ang iyang kaugmaon ngana sa Dios human sa iyang kamatayon. Iyang gisalig sa Dios ang iyang kaugalingon diha sa kamatayon ug labaw pa niini. Kining maong Salmo 31 nagsugod sa pagpangamuyo alang sa Dios nong hinabang. Apan kining pag-ampo alang sa kaluwasan diha sa Dios, nagpadayag usaw sa pagtuo sa salmista sa kusog sa Dios ug sa iyang pagkamakanunayon. Busa sa katapusan, ang Salmo 31 naghatag og pagdaig sa Dios. Sa among ministro sa parokya sa Sacred Heart, ilabi na sa among pagsaulog sa among 60 years anniversary, sugod ni adtong 1952, gitagaan og pagtagad sa parokya ang tulo ka aspeto. Ang una, ang pagpakaylap sa debosyon ug espiritualidad sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus. Ikaduha, ang pagpalambo sa espirituhanong pagbansay-bansay ni San Ignacio de Loyola, ang nagmugna sa kapunungan ni Jesus o sa mga Hiswita, ug ang pagpadayon, pagsangyaw ngadto sa mga parokyano, ilabi na sa ato mga Chinese community dinhi sa Sugbo. Sa paghimo sa parokya nga shrine sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus sa Archdiocese sa Sugbo, usa kini kagasa, apan usa-usab kini kahagit. Usa kahagit sa pagpalawom sa pagtuo kang Jesus nga mao ang tuburan sa gugma, grasya
ug kaluoy. Hagit usab sa pagsunod sa pagtuo ni Jesus sa iyang Dios Amahan, nga bisan sa kangilad ug sa kadaot sa krus, misalig siya nga adunay maanindot ug maayong bunga kini. Lakip ni ining pagtuo mao ang hagit sa pagpadayag sa mga kaluoy nga buluhaton nga gipakita ni Jesus kanato. Kay matud pa ni Obispo Emerito sa Roma, Benedicto XVI, sa iyang mensahe sa Kwaresma karong tuiga, sa atong pagtuo sa Dios nga gugma o ang atong personal nga kasinatian ni ining maong gugma, nagdasig usab kini kanato sa paghigugma sa uban, ilabi na sa mas nanginahanglan. Mao kini ang pagtuo nga nahimong buhi diha sa gugma. Mao kini ang pagtuo nga nahimong buhi diha sa gugma. Isip usa ka parokya nga gidumala sa mga paring Jesuita, among gipaningkamutan pagpaambit ang karisma ni San Ignacio de Loyola pinaagi sa mga espirituhanong pagbansay-bansay o spiritual exercises. Adunay mga programa susama sa mga retreats, recollections o prayer meetings. Kini gimugna aron mas sinati sa mga parokyano ug sa tanang mga tao ang upat ka yugto sa pagbansay-bansay sa espiritu. Kining mga yugto naglangkob sa pagpamalandong sa atong mga sala, sa gugma sa Dios, paghuna-una sa pagpakatao ug kinabuhi ni Jesus, pagkuyog sa Kalbaryo ug sa krus ni Jesus, ug pagduyog sa kalipay sa iyang pagkabanhaw. Kay pinaagi ni ini, masanay ang espiritu sa pagkaplag sa kaubuton sa Dios ug paghalad sa kagalingon ngadto sa mga kamot sa Dios. Ang usa sa katapusang pag-ampo ni ining espirituhanong pagbansay-bansay mao ang pag-ampo aron makabot ug mabatunan ang gugma. Human sa pagpamalandong nga ang tanan gasa gikan sa Dios tungod sa iyang pagkamanggihatagon ug tungod sa iyang dakong gugma, ang mahinungdanong tubag mao ang paghalad sa kagalingon ngadto sa Dios. Adunay kanta nga kasagaran gamiton sa paghalad. Ako na lang kining basahon, basig madaot ang akong pagbatbat sa ikaputong pulong. Kuhaa o Dios og dawata ang akong kasing-kasing, ang akong salabutan, uban ang kabubuton ko. Tanang nahuptan ko, kaugalingon ko, tanan akong ihalad kanimo. Tanan kong butang imo man, Ginoo, kanimo ibalik ko. Pamulong lang ug mandui ako, sibo sa kaubuton mo, pagsugo lang o Ginoo ko, sa pagtuo andam ako, kung maangkon ko ang grasya ug ang gugma mo, ang tanan talikdan ko. Niining tuig sa pagtuo, nahaom usab ang among pagpadayon sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga parokyano. Alang kang Obispo Emerito sa Roma, Benedicto XVI, kining pagsangyaw mao ang pinakadako nga akto sa kaluoy. Ang pagsangyaw sa gugma sa Ginoo ngadto sa uban mao ang pinakamahuluganon nga atong mabuhat ngadto sa uban.
ilabi na sa kalibutan nga puno sa pagdumot ug walay pagpakabana sa uban. Niadtong nabaldado ang among ika-28 nga Superior General nga si Padre Pedro Arupe, aduna siya'y pag-ampo susama sa pagtugyan ni Jesus sa iyang espiritu. Gilitok ni Jesus ang mga pulong sa salmista, isip iyang katapusang pag-ampo bag-o siya nabugtuan sa iyang kinabuhi. Sa kasinatian ni Padre Pedro Arupe, iyang giampo ang paghalad sa iyang kaugalingon sa mga kamot sa Dios, human sa iyang pagkabaldado, sulod sa napulo katuig, hangtod siya namatay. Siya nagkanayon, sukad nga sukad, naikaplagan ko ng akong kaugalingon, anaa sa mga kamot sa Dios. Mao kini ang akong ipangandoy sa tibok nakong kinabuhi, sukad pa sa akong pagabatanon. Apan adunay kalahian, kini nga mao ang tanan na gumikan sa Dios. Usa ka dili matukib nga espirituhanong kasinatian nga makabalo ug masinati ngang kinatibuk-an sa akong kaugalingon, anaa sa kamot sa Dios. Mga igsuon, 23 anyos pa lang ako, ni atong akong gilitok ang mga pulong sa pagtugyan sa akong kaugalingon. Bisan sa kakulang sa akong kasinatian sa pagtugyan sa akong kaugalingon, gitudluan ako sa akong inahan, unsaon pagtugyan sa tanan, bisan pa sa kamingaw, sa kawad-on, ug kasukwahi sa iyang kabubuton. Bisan dili ako ang ngayan, bisan sa akong kahuyang, gipaningkamutan nga kinasingkasing ang pagtugyan sa akong kaugalingon, diha sa pagpuyo sa kakabus, kaputli ug kamasinugtanon, sulod sa kapunungan ni Jesus. Kining kinasingkasing nga pagtugyan sa akong kaugalingon, nagumikan kini dili tungod kanako, tungod sa kaisog ug kamatuoran nga ang Dios maayo, maluluyon ug mahigugmaon. Susama siyang grasya nga gihatag kanako aron mamahimong pari, hatagan usab ako niya og grasya aron ako mapuy-an ug matuman kini. Amen. Thank you.
Palihog, magluhod ang tanan. Pag-ampo at ubangan sa krus. Ginoong Jesus, nga namatay sa krus alang kanamo, sa pag-ula nimo sa imong kaugalingon, didto sa Kalbaryo, alang sa tanang katawhan, gibutyag mo ang mga tinubdan sa walay katapusang kinabuhi. Ang misteryo sa imong pagpasakit maglamdag sa among pagkinabuhi, sa ingon mamahimo kaming andam sa pagsunod kanimo, subay sa mga dalan sa kasantos o paghigugma. Padila ba ang kalayo sa among pagtuo? Tudloy kami sa pag-ila o pagdawat sa mga tinagong laraw sa imong kamanggihatagon sa among inadlaw-adlaw nga pagpuyo. Hatagi kami sa kaisog sa pagkumpisal sa among mga sala ug ukaba ang among mga kasing-kasing sa paghinulsol aron maangkon namo ang gasa sa imong kaluoy sa among pagsunod sa pananglitan sa imong walay sukod nga gugma. Tanduga kami sa pagpasaylo sa among kaigsuunan. Itugot nga pinaagi sa among konkreto o manggihatagong pag-alagad sa mga kabus, sa mga masakiton, og sila nga gisalikway og nawad-an paglaom. Magpaobsanon kaming mangandam sa pagbayad sa bisan unsang kadaot nga nahimo. Itugot sa matag usa ang kalipay sa makanunayong paglahutay subay sa dalan sa tagsa-tagsa nga tawag diha sa tumang panag-uyon sa simbahan. Sa linaing paagi, ipadayag ngadto sa kapatan-unan ang mahimayaong laraw sa gugma nga buot nimong ipakabot alang og uban kanila. Himua kaming mga mahigugmaon sa kalinaw, mga makugihong tigama sa adlaw-adlawang relasyon, diya sa inugsuong kay usahan, mga magtutukod sa panaghiuli, mga saksi ug mga apostol sa kaugmaran sa gugma. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.